Paglibkas sa cease and desist order sa shipbreaking operations sa Barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City ang gi-rekomendar sa City Health Office CENRO sa barangay. Ang kopya sa maong rekomendasyon gikan sa tulo ka naasuyng buhatan. Giduso na sa City Attorney's Office aron matun-an sa dili pamagawas og order si Mayor Junard Ahong Chan kabahin niini. Matod ni Attorney James Saison, ang City Attorney, nga human sa public hearing niadtong Lunes sa hapon, gisusi usab dayon nila ang dapit og nakita ang mga mitigating measures nga gipatuman sa management sa barko aron masigurong ang abog gikan sa barko di makaabot sa mga panimay kung galing mobalik sila sa ship-breaking operations. Sama sa pagbutang ng mga nets na siren sa RTV Balitang Bisdak nga may pipila ka mga gihapon yung mga mulupyo sa dapit ang supak sa pagbalik sa ship-breaking operations nunot sa kabalaka nga subli na usab unya nilang masinati ang skin rashes, pag-ubo og sipon apan matod sa City Attorney nga samtang gipaminaw nila ang sentimiento sa mga mulupyo sa dapit gikinahanglan usab nga magkuha na sa dapit ang maong barko nga gihulagway nilang eyesore kon makaguba sa talan-awon sa dapit ilabi na nga turismo ang nag-unang panginabuhian sa Lapu-Lapu City. Kinahanglan nato pong balansiyon mo na nga natay mga safeguards. Now, ang ato lang i-assure sa residents once mo assume sila og operations, di sila mag-hesitate mo issue another cease and desist order if na ay mga in similar incidents na po nga mahitabo.